Libuan ka mga mag-uuma sa Negros Island Region ang nakadawat og libreng titulo sa yuta, Certificates of Land Condonation with Release of Mortgage o COCROM ug mga ekwipong pang-uma gikan sa Department of Agrarian Reform. Sa Negros Oriental, kapin 900 ka mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs ang nakadawat og libreng titulo sa yuta samtang kapin 4,000 ARBs ang nakadawat og COCROM ug unom ka asosasyon ang nakakuha og Farm Support Services gikan DAR. Gipanguluhan ni DAR Undersecretary Rowena Niña Taduran ang pag-apod-apod sa mga suporta sa mga mag-uuma. Sir, mo ning ginagamit sa pag-ani og palay. Dili na ta mag-manual ang mga farmer. And ang resulta ani kuha na siya kanang ipasi na magawas sa dako kayo pasalamat na mo sir, ilabi na sa mo ang gihatag nga kaning combine harvester. Ang tunay na tagumpay ng agrarian reform ay hindi lamang nasusukat sa dami ng naipamahaging titulo. Nasusukat ito sa dami ng pamilyang nakaahon sa kahirapan. Gipasabot sab sa DAR na wala na'y balayrang land amortization ang mga mag-uuma na nakadawat sa COCROM. Makatipid-tipid na lang gid ko kay kanang wala ko'y bayranan sa bangko kay gi kuha naman ni President Bongbong Marcos gihatag naman. So magamit na gid namo sa kuha mo ang pagka abono uban pa nga sa kagamitan. Pinaagi ni ini gipamatud-an sa DAR ang paghatag og tinud-anay nga serbisyo alang sa kaayuhan sa mga mag-uuma. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MPTV NAR.